Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi hatud kanato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Gallio. Daghang salamat o kumusta? Dako akong kalipay nga ikaw nagpadayon sa pagsunod sa atong pagtuon dinhi sa sulat ni San Pablo o sa pagpaminaw nining atong dako nga tulumanon nga nagatuon sa nindot kay nga sulat ni San Pablo sa taga Roma. Ug giya kita karon sa Roma 8:9 ngadto sa 11. So hinaot ko nga kini nga pagtuon nato nakahatag kanimo og espirituhanon nga pagpanabot ug nakaamgo ka sa imong espirituhanon nga paglakaw magdutdut ngadto sa atong buhing Ginoong Hesukristo. Ako basahon nakasulatan batud pa Roma 8:9 ngadto sa 11. Apan kung ikaw wala sa unod apan anaa ka sa espiritu, kung mao ang espiritu sa Dios nagapuyo kanimo. Karon kung bisan kinsa nga wala espiritu ni Kristo, siya dili kaniya. Ug si Kristo anaa kanimo, ang lawas patay tungod sa sala, apan ang espiritu buhi tungod sa pagkamatarong. Apan kung ang espiritu niya kinsa nagbanhaw kang Kristo gikan sa kamatayon magpuyo kanimo, siya kinsa nga nagbanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon maghatag og kinabuhi sa imong lawas nga mamatay pinaagi sa iyang espiritu kinsa gapuyo kanimo. Kanindot kayo no, nga igsuon ang pulong sa Dios. Akong balikong pagbasa kini sa bersikulo 11 no. Batud pa diri nga kita gisaysay no nga kung kita naa sa espiritu tinuod na tay lawas nga makasala. Apan kung si Kristo na kanato ang atong patay nga lawas tungod sa sala kini mabuhi tungod sa pagkamatarong nga iya sa Ginoo pinagi sa espiritu gihatag kanato. Unya matud pa kung ang espiritu sa Dios nga mo'y nagbanhaw ni Kristo gikan sa kamatayon nagpuyo nato, ang mao nga espiritu paghatag usab mo kinabuhi sa atong lawas nga mamatay. Kining lawas nato mga paingon mo ginis kamatayon, paingon mo ginis pagkadugta, tinuod padong kinis pagkadugta pero maghatag kining kinabuhi nato nga mga nigtuo sa atong Ginoo. Sama nga ang patay nga lawas sa atong Ginoo gibanhaw sa espiritu sa Dios, mao usab nga lawas nato nga mamatay padung sa pagkadugta, pagkatagaag kinabuhi o pagabanhawon o tagaag kusog sa Ginoo, pinaagi sa espiritu nga nagpuyo kanato. Mao na igsuon nga ikaw ba karon napuy-an ka ba sa espiritu sa Dios? Na atong basahon ang pagpadayon no, atong i-explain no kung sa kini buti pasabot niini. Sa bersikulo 11 tataw kayo nga gitinaw gid diha nga bisan ang atong lawas mamatay apan tungod kay makasasala man kita mamatay gyud ang atong lawas pero tungod kay ang espiritu sa Dios nga nagpanhaw sa lawas atong Ginoo dito sa kamatayon, mao ra gyapon nga espiritu nagpuyo kanato pagkanindot igsuon. Gipamatuod man sa apostoles no ngadto sa mga taga Roma nga mga magtotoo nga bisan ang espiritu sa Dios bulupig nato no, mao kini ang bulupig sa atong lawas nga masalaypon, ang atong lawas nga hugaw mao kini siya ang bulupig sa tanang kahuyang sa atong pagkatawo. Busa igsoon matawag nato nga kita gipakatawo pag-usab nagtubo uban sa iyang pagbantay ya kita giamuma o gidawat kita diha sa Dios o gipuno kita sa iyang gugma, gidala kita niya alang sa serbisyo ug siya naglig-on kanato aron ta nga mahimong pag-alagad kaniya. Sa ato pa igsoon tanan nga magtotoo malipay nga naa ang balang espiritu nagpuyo kaniya. Sa ikaw kung magtotoo ka, nalipay ka ba? Apan kadtong tawo nga walay espiritu ang iyang kasing-kasing dili nato to siya matawag nga Kristiyano. Bisan pa nga gianak siya isip nga Kristiyano. Kay dili man matawag nato og Kristiyano pinagi sa ngalan lamang. Kinahanglan siya nga ang buti pasabot sa Kristiyano, pasabot niini nga gikan sa ngalan Kristo nga mao ang gi-anoint sa Ginoo, gilanahan
gisantalanahan. So kung ikaw gisantalanahan ka sa Espiritu Santo, gi-anointed mo ka, gi-anoint ka sa Ginoo, matawag po ka ng Kristohanon. Ingon nga si Kristo mao ang iyang alagad nga gisantalanahan sa Dios. Ikaw ba gibubuan ka masab sa Espiritu sa Dios? Nan kung mao Kristohanon ka. No? So dili ni pangalan lang tungod kay mama, papa Kristiyano, ikaw sab Kristiyano. Dili ni buti pasabot kay ingon ana lang kasayon igsoon. Si Kristo buot nga magpuyo sa iyang kabug-os diha kanimo kanako. O baka hainoon pasino istorya lang tungod kay Kristohanon ka, dili ka Muslim, mo na may nga Christian ka. Mo na dakong sayop diha. Basin ikaw walay bahin sa Dios. O nagduduha ka. So dapat igsoon no matataw kini kung ikaw naabay espiritu sa Dios sa imong kinabuhi. So igsoon pagsimba sa Ginoo kay si Kristo magpuyo kanimo kung imong makuha kining pagsimba o punon ka sa iyang espiritu sa iyang gugma. Unay klaro diha nga mahimo kang Kristohanon igsoon kung masantalanahan ka sa espiritu. Mapuno ka sa espiritu. Ang tanang kinsa gapuyo sa espiritu mo pamatuod nga siya Kristohanon kay iya mong ipakita ang presensya sa Dios sa iyang kinabuhi ug sa iyang hunahuna. Ayaw pag-hunahuna nga si Kristo ug ang sala nagpuyo kauban sa imong lawas. Dili na ka mas mahimong nausab ka na no. Dili ka na makasilag bisan ng kinsa mahigugma ka tungod kay kang Kristo mauban ang gugma. Dili ka magtugyan sa dili limpyo o magkuha sa katako sa balang espiritu kay ang espiritu abughuan unya muguba sa imong sala nga walay kaluoy. Imong konsensya dili mahiluna kung dili ka maghinulsol sa tanan nimong sala. Pag hinulsol uban sa paghilak kasilagi nga dunay kasuko ang imong sala og mungkaga ang imong kahambog itugyan ang imong nautan kag gulingon kag Kristo nga imong magbubuhat. Ang dugo ni Kristo maglimpyo kanimo gikan sa tanang sala kon mutuo ka kaniya og sa iyang mga saad. Iyang gahom mas dako ka sa imong kahuyang. Liguna o ligunon kaniya ug imong ipanghimakak ang imong kagalingon ang magpuyo uban sa Dios. Inuduming ang imong sala namatay tungod sa kini atong lawas no namatay ni tungod sa atong mga himong mga sala apan ang espiritu nahatag kanato og kinabuhi gikan sa langit gahangtod karon mo kini ang makapahimo nato makulatayon no maglahutay kita sa atong pagpakalagad sa Ginoo. So magigsoon kitang tanan upakita nga kita nagpadayon gayon sa atong pagtuo o patay na nga atong lawas pinagi sa sala o kita buhi o naghimaya pinagi sa grasya kay ang Espiritu sa Dios nga trabaho kanato ipakita sa iyang himaya, ipakita sa iyang kalipay ug gahom kay siya ang Dios mismo nga niya nagpuyo kanato. Magampo kita igsoon o buhing Ginoo kami kasimba kanimo tungod kay imong gihatag kanamo ang imong balang espiritu aron kami mabuhi nga imong anak hangtod sa kahagturan. Gimatarong kami pinagis kamatayon ni Kristo ug higpit nga mikupot kaniya. Ginoo, imo kami giluwas gikan sa wala namo pagtuo ug pagkasalawayon. Salamat nga kamatayon wala nakabilanggo kanamo tungod kay imo kami giprotektahan sa imong kamot ug pasaligan sa imong himaya pagpuyo dinhi kanamo aron kami mabuhi isip anak nga nagpuyo kaliwala sa daotang mga tawo. Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.